Mic test. Atong topic karong gabi una, bahin sa lihok sa Espiritu Santo. What is virtue? So nakita karon sa topic sa Holy Spirit, no? Kay kini nga atong lecture step by step sa Apostles' Creed. I believe in Jesus Christ, His only Son, conceived by the power of the Holy Spirit, born of the Virgin Mary. Umanata kay Mama Mary, no? Who is Jesus Christ? Umanta. Suffered, dead, was crucified, died, was buried. I believe in the Holy Spirit, na nakita sa Holy Spirit. So, lihok kani sa Spirit ang virtue. Okay? Sa dili pa ta magkuan, sa dili pa na ito sugdan ang virtue, na ako ipakita ang gamay video clip na interview ni Buya Bunda. So diyan nato ma-realize nga 90% sa ato mga igsoong Katoliko walay nahibawaan sa pagtulunan. Daghan ka nato moingon nga kita Katoliko ko, pero no? According to Bishop Fulton Sheen, a Catholic who says, I'm a Catholic, but, nagarisumpay pero, but, is not really a Catholic. So, ang kita sa simbahang Katoliko, Catholic means, sila ni meaning sa Catholic? Universal. Na kita'y usa ka pagtuo, usa ka sakramento, usa ka magbalantay. So, unlike sa ubang mga sekta, reliyon, nagkalahi-lahi ang pagtulunan, magdepende sa mudo, magdepende sa pagsabot sa pastor, magdepende sa iyang interpretasyon. Kita sa simbahang Katoliko, dili nga na, usa lang ang atong pagtuo. Nakita'y official nga pagtulunan. Dili ta pwede mo pick and choose, mo pili kung unsay atong tuhan. No? So, mo kani ang, anong gipili na ako ng interview, is because it reflects unsay sitwasyon sa atong simbahan karon. Kinsay man simbahan kita, batawan. So nagahulagway siya kung unsay kasagaran nga tinuohan sa mga Katoliko karon tungod sa lack of catechism. So muna na karon, how can love be a sin? Unang sulti niya, so, dili nato siya gi-judge, no? Mo ni sitwasyon sa kadaghanang Katoliko. Si agad lang sulti Katoliko ko, sulti niya. Yung sa unang sipyat sa iyang sulti. I'm a Catholic, but I don't agree to all the teachings of my church. Diya pa lang, sipyat na. When you are a Catholic, you cannot say, I will pick and choose kung unsay akong tuuhan. If you are a Catholic, you have to believe all of the teaching. All. If you do not agree all, then you're not a Catholic. Bisan pag mayong I'm a Catholic, sa mata sa Ginoo, you're no longer a Catholic. Okay? Catholic is universal. All. All of the teaching you embrace. If you do not embrace all of the teaching, all of the dogma and doctrines of the church, you are called heretic. Unsa may definition sa heretic? Ang tao nga mopili kung unsa iyang tuuhan. That is heresy. One dogma, one doctrine of the church that you do not accept is already sin of heresy. So, I do not agree all. So, and I practice, unsa pagisulti niya? I practice my Catholic faith in my own way. In your own way. So, magpatindog na lang kag imong kaugalingong iglesia. No? Pwede iglesia ni Juan, ni Bill, iglesia ni Vijay, iglesia na. So kung kada usa na to, mayon tag Katoliko ta pero di ta mo tuman actually giilad na to tong kagalingan. We are not Catholic. Mabasa sa Bible nga ang homosexuality is sin. Mabasa ba dili? Mabasa. Kung mayon kag dili na siya sin, so meaning imong gi-disregard ang Bible. So
Kay kinsang Bible imong ipili, imong kaugalingon. So, sad to say, wala na itong ipakamalain siya. We are praying. Wala na itong ipakamalain ng homosexuals, no? But, ang atong pagtanaw sa sala, mga igsoon, dili, prostitute ka, may impyerno na ka. Homosexual ka, may impyerno na ka. Killer ka, drug addict ka, pusher ka, makasasala ka, nakay kabit. No, we do not judge. Meaning sa we do not judge, we do not condemn. Dili kita mo kondinar nga ikaw makasala, dautan ka, ako maayo. No, it's not good. But, we have to stand for what is truth. Amen? Atong isulti, sala. Di kay patiyok-tuyok kay mahadlok ta makabikil. Si Jesus, gibali ang mga lamisa. Gibali o gipangsultihan ang mga parisiyo. Mga ipokrito mo. Wala siya nagsulti, kabalo ka parisiyo, kabalo ka masing hadlok mikil. No. The truth, ingon si Jesus, do not think that I come to bring peace. Jesus said that. I come to bring division, sword, that will mother to daughter, mother against daughter, son against father. Ano man? Because truth hurts. You have to say what is sin, sin. But we do not condemn. We have to love the sinner, jail the pusher. Ganoon ang wana sa una. Save the user, jail the pusher ng kampanya sa una. We have to love the sinner, but we hate the sin. Okay? When you see a homosexual, you see an adulterer, you will see a drug addict, you will see a killer, you have to love the person, but hate the sin inside. Pero sa isa katao nga na cancer, hate ni mo ang cancer nga naa sayang kapatay niya, pero ang tao, you love. So, ang problema man God, kung mo stand kita karong panahon na what is sin, we label sin, that activity that you are doing is a sin. Ingnon na yung kag, nag-judge. Ang Pope, wala ganin nag-judge. Amen? Ang Pope, ang iyang gisulti, who am I to judge? Ang iyang ipasabot ato, kinsa man ko nga mo kondinar. Muna. Pero, mubadlong gihapon ta mga igsoon. Mubadlong gihapon ta. Ningon si St. James, kung naay tao nga makadala o usa ka tao nga nagpakasala, paingon sa Ginoo balik, dako nga ganti ang ihatag kaniya. Diba? Ang usa ka tao nga dili magpahimangno sa usa ka tao nga nakinabuhi sa pagpakasala, singlon sa Ginoo. Nakaambit ka sa iyang sala. Paninglan ta sa Ginoo. So dili ta pwede moingon, dako naman na siya. Kabalo na sa siyang gibuhat, pasagdi diha siya. Paninglan ka sa Ginoo. Paninglan ka sa Ginoo. Pero so, virtue. So, ang virtue, kung sa may meaning sa virtue, sa Binisaya. Lisod, no? Na mga pulong sa in English, nga kung ibalhin mo Binisaya, wala ang meaning. Pag ingon mo virtue, kung sa may Binisaya sa virtue, bertud. Bertud, mura man na kay Ramon Rebilla nga, bertud ng anting-anting, no? So, ang uban po, sa dictionary sa Binisaya, ang iyang meaning sa virtue, hiyas. Kung hiyas po, mangguna-una po kong perlas. Hiyas, no? So, ang virtue, ato na lang ikuan, mura na siya pamatasan, kinaiya. Pamatasan, no? So, para sa mga first comer, medyo maglisod mo o sabot, naatay mga foundation ng mga term, sige lang, as we go along, masabtan na ninyo na. Kung kita mabunyagan, no? Madawat nato ang sanctifying grace. Okay? Sa Binisaya, unsa kaning sanctifying grace? Grasyang makasantos. So, sa tanan akong lecture, ako ginang nabalik-balik, murag sa plaka ko. The most important term nga atong ma-learn is sanctifying grace. Limti ninyo akong ngalan, limti ninyo ngalan sa inyong asawa, ilan ni kalimti ang sanctifying grace. Because mauni ang passes nato para makasulod sa langit. Sanctifying grace. Asa gikan ang sanctifying grace? Sa krus. Gikan sa nagbuganang agrasya, gikan ni Kristo. O nadawat nato ni sa bunya. So ang sanctifying grace,
nagpuyo nimo, meaning na ani mo ang grasyang makasantos nga naman tungod kay nagpuyo Amahan, Anak, Espiritu Santo diha sa imong kalag. Okay? So mo na siya sanctifying grace. Sa bunyag, dili lang kay grasya ang makasantos ato na dawat. Mura ni siya og package deal. Ngani mo adto ka dito sa kay Dr. Ayop nga dito ka manganak, package deal na. Na kay libreng anak, na kay libreng check up, na kay libreng daghang package deal, no? Advertisement kay Dr. Ayop. Igagaw man ako. Joke lang. So daghan na, walay ang unsay pinaka-importante nga madawat nato sa bunyag, grasyang makasantos. Nga naman, ang grasyang makasantos mahimo kang anak sa Dios, manununod sa langit, prinsipe ikaw, tanan, no? Na nimong kahayag, kinabuhi, kaluwasan, way labot ana, dili lang kay grasya makasantos sa atong madawat sa bunyag. Madawat po nato ang ginatawag nga langit nung kinaiya. Faith, hope, and love. Nganong ingon maguglab, di man charity. Ang other word sa love is charity. Makadungog ganun mong charity, dili na siya sweepstake. No? Charity is, ang synonym niya, other name niya is love. Love nga langit nun. So diha na muna charity. Mabasa ninyo sa Bible, if I have Corinthians chapter 13, ang uban nga Bible, ang version, mo gamit og love, ang uban nga version, mo gamit og charity. Because charity is love that is supernatural. Okay? Faith, hope, ug love. Dawat nato na, apil na sa package. No? Apil na po sa package ang 4 cardinal virtues, kini divine supernatural virtues. Apil pagit sa package ang gift of the Holy Spirit, no? 7 gifts of the Holy Spirit, justice, wisdom, prudence, piety, fear of the Lord, fortitude, no? So kani unahon na to ni, faith, hope, and love. So iya na ka special ta. So kinahanglan to ni makatanan kay dili na to ni mapahimuslan kung wa ta kabalo nga naa ini sa atong kalag. Faith, hope, ug charity. Murag pang grade 1 pero importante kana. So kaning sanctifying grace kanunay kanaa ka nato. No? Naa ka nato ni. Labi na ning charity. Mawala lang nato ning sanctifying grace kung ang charity kining tulo kung mawala nato ni. Okay? Kung mawala nato ning charity, una sa tanan charity, kung mawala nato ng charity, mawala pod ang sanctifying grace. Kaning charity o sanctifying grace, maigsoon, partner na sila. Partner gina sila, kambal toko. Dili na pwedeng na ang usa niya, ang isa wala. Nga naman, unsa man ang charity? Charity means, sa ganito, na-lecture na ito na sa una, na ay duha ka ensaymada ang makatubag. Joke lang. So charity is you love God above all things, no? You love God above all created things for His sake, and you love your neighbor as yourself for the love of God. That is charity, no? Love of God and love of fellow man. So you love God with all your heart, mind, and strength. That is charity. Now, kung makahimo kang mortal sin, this is an example of mortal sin, no? Sumbag ni mong tao, mortal sin. Sumbag ang tao. Ay, tiyatiawa yung sumbag tao, kay that is mortal sin. Okay? Kung wa maigo, amot lang. Hindi siguro. Mortal sin. Okay? So, pag makahimo kang mortal sin, unsa may pasabutan na? Ang charity, ang imong love for God, nawala. Ano naman? Because you decided to offend God in a major way, in a serious matter. Ang pagpangabit, ang pagtanaog bold, no? It's rated, sa example. So, kabalo ka nga serious ni nga matter. Ang Ginoo masakitan, seryoso nga matter. Imong gi-decide nga supakon ang iyang seryoso nga commandment. So sa pagsupak nimo, wala na nimo gihatag ang imong total obedience. So kabalo ka nga masakitan siya, imong gibuhat, imong giputol ang imong relasyon sa iya. So that's why when you commit mortal sin,
charity disappears. You don't love God. Kaya ang pagsukod sa atong love sa Ginoo is pagtuman sa Ginoo, di ba? Ang pagtuman, diha ang pagsukod sa love. Dili kay kanang motindog imong balahibo kung mukanta ka, dili nga na. Pagtuman sa iyang kabubuton. So, imong gisupak. That is why nawala ang charity. You don't love God. Nagpakita lang na dili nimo siya love. Kung wala ang charity, sanctifying grace also disappears. That is partner. Okay? Klaro? So, nawala ang charity. Virtue is defined as, kung na may mga notebook niya, o na may mga camera, pwede niya picturean, is a habit or a permanent disposition which inclines a person to do good and to avoid evil. Okay? Sige, i-convert sa Binisaya, Ristone. Joke lang. So, kuan, ang virtue is disposition, o sa Binisaya, sa disposition. Disposition. Sa Binisaya, disposition. Lahinon lang og pronounce, no? So, murag ay mo hang kinaiya nga nagdesisyon ka sa paghimo og maayo og paglikay sa dautan. So, virtue. For example, naidaghan kayang klaseng virtue. Example, virtue of veracity. Unsa may virtue of veracity? Kanang tao gani nga mahilig musulti og tinuod. Dili sila komportable kung naa sila'y bakak nga masulti. Naa sila'y bakak nga madunggan, di sila kontento. Ilag yung i-correct. Sayop na, dili na tinuod. Di sila, allergy sila makadungog og imbento nga storya. O di po sila ganahan mo storya og imbento. Naayo mo yung matagbuan ng mga tao nga na. Nga kadang detalyegid, honest yun. Naayo mga tao nga na. Naa siya ginatawag nga virtue of veracity. So, naapoy tao nga dili gusto mamintaha. Kanang gusto niya, kung nakita niya ang isa sa grupo niya gibintahaan, naibagbahin-bahin sa pizza pie, for example, tapos ang isa mukuhag duha, ang isa patukaon, uy bay, binli sa sikwan kay siya wa pakakaon. Or bisag way ng tanaw, mukuha lang isa sa iyang parte, o dili siya mukuha. Na yung mga bintahoso, may tanaw, pumutang pas bulsa. No? So, katong mga tao nga gusto gyud alalangay, na yung mga tao nga na siya ginatawag nga virtue of justice. No? So, kining nangay daghang klase, studiositas, mga kanang studios, mahilig magtuon, virtue of, ang tawag na, virtue of studiositas, no? Virtue of humility, daghan-daghan, no? So, naay ginatawag mga igsoon o mga, no? Suppose that we decide to develop, so kanang virtue of, kanang watchful ta sa atong speech, ma-develop nato na sa discipline, madisiplina nato ang atong kaugalingon, no? So, kung naanad ta nga atong istorya kanunay tinuod, muna nga dili ta comfortable nga mosulti ta kuan. Napoy tao nga naanad kanunay ang istorya na ipakapin, kanang gani makabuhig patay. Murag kining istorya kining tawhana kung istorya gani murag butlang makasalig bata ni tawhana murag kanunay gani siya na ipakapin, makabuhig patay kanunay, no? So kung naanad pud ka nga masige kag pamangkat, di na po kaganahan mo istorya kung dili bakak. Kanunay bakak, no? So because, for example, mag-diet ta, gusto ta mag-exercise. So, atong gi-develop ang habit for 30 days, aning kamot ta nga mag-exercise kita. So, mo nang itawag nga natural virtue. Kanang ganing imong gipanimkamutan through self-discipline sa imong kaugalingon nga pagdisiplina. Ang tawagan na natural virtue. Kining natural virtue, ma-develop nimo sa imong kaugalingong paningkamot o kaugalingong disiplina. Okay? Pero, naay ginatawag mga igsuon, supernatural virtue.
dili nato ni nakuha sa atong sariling disiplina o paningkamot, nakuha nato ni direkta gihatag sa Ginoo. Ug mao kani ang gitawag supernatural virtue. Okay? So unsa man ning supernatural virtue? Wala nimo ni gipaningkamutan, naa na ni gihatag automatic diha sa bunyag. Mao na siyang faith, hope, and charity. Directly gikan sa Ginoo, no? Infused in our soul. So, bisan ang mga bata, naa na sila ginatawag nga faith. Moingon ang ubang mga sikta. Unsa may pagtuo sa mga bata, o sa pagtuo no? Naa, gihatag na sa ila dungan sa bunyag. Faith, hope, charity. Pero dili pa ma-practice sa mga bata kay wala pa man sila kaabot sa edad nga makasabot. Pero pag abot sa edad nga naa na sila panimuot, hello. Kung wala na siguro i-charge, no? Kung moabot na sila sa edad nga na sila panimuot, kinahanglan nila praktison ang ginatawag nga act of faith. Okay. The virtue of charity, the ability to love God with a supernatural love, will only be lost by mortal sin. Ang sama ng picture na ko. Pills. So, anong maumanay akong ipili? Para may namduman ninyo nga artificial contraception is a mortal sin. Okay? So, kabalo na yung ka. Pero kung inusintig yung ka, nga ang pills, dili daotan, wag yung ka kabalo, inusintig yung ka, so, that is not mortal sin. Pero kung gitudloan na ka, nagduda na ka, nga daotan na, imog yung gibuhat, that is already mortal sin. So, when sanctifying grace is lost, charity also is lost. So, kung mawala ang charity, unsay mabilin? Faith ug hope. Bisan pag mawala nimo ang sanctifying grace, mawala nimo ang charity, ang faith ug ang hope magpabilin pa na siya. Kabantay mo na yung mga tao nga nagani mga CFD nga na yung mga kulasisi. So mao nang gitawag badlong namo, no? Na yung mga kabit sa una. So pero bisan pag wala na sila sanctifying grace, kinahanglan sila kabit, maayo gihapon mo lang tugi. May kayo mo dipinsa sa pagtuo. Kay naa pa sila faith. Naa pa nilang hope. Muna nga, dili na siya automatic nga. Pero bisag na sila faith ug hope, kung mamatay sila nga, wag nila biyaya ilang kabit, wala sila charity, impyerno gyapon sila. Bisag maayo sila mo lang tugi. Okay? So naagyapon ng faith ug hope. Mawala lang ang hope, mga igsoon, by sin of despair. Kanang mawadaan kag paglaom. Di na ko kaya iluwason sa Ginoo. Paras kay Judas. Judas is the patron saint of mga nawadaan og paglaom. Joke ra na ako na ba? Patron saint sa mga nawadaan og paglaom. Pero pag lecture na ako dito sa Clarin, napaginangutana, impyerno man ka siya, anong santos man siya, Brad? Joke ra to, joke ra. Sa mga nawadaan, di ba, nag-suicide? Bitay niya tungod kay nawadaan na siya paglaom sa Ginoo. Mawala ang paglaom. Okay? Ang hope, mawala po na kung mawadaan ta og faith. Diba? Ang pinaka-importante sa tanan, faith. Muna nga ginasulti sa una, we are saved through faith. No? Kay mo man na pinaka-initial. Kay dili man ka makalaom sa usa ka tawo nga wa nimo gituuhan. Ug di po ka makahigugma sa tawo nga wa nimo gituuhan. Munang initial gina. No one can please God without faith. Without faith, no one can please God. Munang gisulti sa Hebreo, di ba? Very important ang faith. Pero ang faith ug hope, kulang pa na siya. Kinahanglan gyud na ay charity. So, faith is the initial. Pero dili pwede nga diha ra kataman sa faith. Di pud pwede nga diha ra kataman sa hope. Your faith and hope should lead you to love, charity. Kuha? Because, unsay sulti ni Pablo, in the end, only three remains. In the end, ang mabilin tulo lang. Faith, hope, and charity. And the most important is charity.
Mao na. Di po ka pwede maka-faith, di po ka pwede makalab sa kung wala kay faith. Mga itasulti, nihil bulitom, nisi praecognitum. Meaning, you cannot love someone whom you do not know. Siyempre, unsaon nimo paghigugma? Unsaon nako paghigugma sa akong asawa nga si Lian, kung wa nako nailhan si Lian, no? Siyempre. Ha? Naay? Buya. Oh. Bitaw na pamanpud si Michelle. Joke lang. So wala nimo mailhan ang imong kuan, di ka kahigugma. Okay. So wala yung labot sa supernatural virtue na pagiging-infuse ka na to. No? Ang 4 cardinal virtues. So isahon nato na siya, no? Ang atong relasyon sa isig katao. Kining faith, hope, and love, muna siya ginatawag ni siya og theological virtue or supernatural virtue because ang iyang object niya, ang iyang audience, ang Ginoo. Faith, hope, love. Sa Ginoo ta magtuo, sa Ginoo ta maglaom, sa Ginoo ta igugma. Pero kaning upat 1, 2, 3, 4 kining cardinal virtue relasyon sa tao ni, para ni sa tao. So isa-isahon nato na. Nganong gitawag man siya cardinal? Unsa may meaning sa cardinal? Cardo, meaning sabitanan. Nganong upat raman daghan magkinaiya nga mga maayo nganong upat raman gisulti, no? Nganong prudence, justice, fortitude, temperance raman. Muni sabitanan. Ang tanang mga pamatasan nga mga maayo diri nagsumikad. Mubunga, no? Okay. Ato sa ning laktawan, no? Para kay di naman kaya ni mga detalyado na kaya ni, no? Religion day mga igsoon is a virtue, ha? Virtue. The highest of all moral virtue is the virtue of religion. Unsa may meaning sa religion? Religion is the set of beliefs. Ang imong pagtuo, ang imong relasyon sa Ginoo o sa tao. Religion. Nakadungog na mong mga panultihon nga religion is not important, only Jesus. Religion cannot save you. Only Jesus. Kanang tao nga mogamit anang religion cannot save you, only Jesus, nagapakita lang na sa ilang pagka-ignorante. Okay? That is a self-contradicting statement. Okay? So, murag parehas lang nagsulti ka nga ang pagkaon ra ang makaluwas nimo. Ang tubig dili importante. So murag yan na ba? So, ang imong pagtuo sa Ginoo, ang pagtuo nimo kay Hesukristo, in the first place, religion na nadaan. Ha? Kung sayop ang imong pagtuo kay Jesus, sayop ang imong religion, sayop ang imong pagtuo, pagkaila kay Jesus, unsa nimo pagkaluwas? Kung, for example, ang imong relihiyon, nagadikta kanimo, ang imong set of beliefs, nagadikta kanimo nga si Jesus, tao, dili Dios. Unsa nimo pagkaluwas? Ha? Kung sayop ang imong religion. So, kung mayong kag religion cannot save you, only Jesus, de self-contradicting. Nagapakita sa imong pagka-ignorante. Usually, paborito na nga mga pulungan sa mga born again. No? Naamang ko'y pointer, nga no, diya mangyug ko. Okay. Natural virtue o supernatural virtue. May soon, naitaw nga natural nga pagkabuutan. Bisan pag walay simba-simba, naagay mga tao nga butan na gidaan. Kabantay mo?
Na yung mga tao nga maayuhon lang yun. Kanang kinaiya nila, murag dili ka balong mamikil, mga sigilag smile, no? Mga butan lang yun nga pagkatao, bisan pag wala na kaskwila, murag gaan lang hindi mong kabubuton. Ang mo na ginatawag, so kada tao mga igsoon na ay ginatawag nga temperament. Lahi-lahi tag temperament. Ngano ang tao lahi-lahi magtemperamenta. Binisaya sa temperament. Temperament. Nga naman, tungod kay gusto sa Ginoo og variety. Ya? Lahi-lahi para ang kinabuhi sa kalibutan lingaw. Nya kung parehas tag temperament tanan ni Brad Rinald, parehas tanan niya. Boring ang kalibutan, walay joker, walay serious, walay jammer, walay emo, lahi-lahi og temperament ba na ay agresibo, na ay murag luyahon, na sige, diri lang ko. Napoy, gunata. Ilang ta, agresiba. Napoy mga, okay lang, kamo lang sa diya. Napoy mga ingana temperament. Kada temperament, kada attitude, naana siya advantage, naana siya disadvantage. Okay? So, kada attitude, angayan sa usa ka sitwasyon. Gihimo na sa Ginoo para bibo ang kalibutan. Ha? Gituyo na sa Ginoo lahi-lahi ta og weakness, strength kay para kita magtinabangay tanan. Ang atong unique nga mga characteristics. So ay mo ingon nga kini siya agresibo, dautan ni nga tao kay agresibo no. Mapuslan pud na siya sa isa ka sitwasyon. Kato mga tao nga luyahon, nga sige lag smile, nga bisag banggaan na nimo, okay lang. Dili pud to sa mapuslan sa usa ka sitwasyon. Naapon na siya gamit. So lahi-lahi og temperament gituyo na sa Ginoo para lingaw ang kalibutan. Kay kung usa lang ka mudo, boring. Now, naana siya ay pros o disadvantage o advantage. So naay mga tao nga mayuhon. Mayon tag-ama, adto na siya sa langit. Kay mayuhon siya, mahinatagon. No? No. Ang tawag na natural virtues. Natural virtues na. No? Nagi mga tao nga bisag sigig simba, ang di madruwing ang naong, no? Sigilag ko samod, sige. Ang uban, walay simba-simba pero buutan. So na temperament man niya. Pero moingon kag suplada pala simba, pero wa ka kabalo di ay kugihan. Di lang nimo makita ang iyahang mga good side kay kusi maot og naong, pero grabe pud mo tabang. May luluyood. No? Napoy mga yan tao. So, munang dili nato kanunay itan-aw lang sa mga sa outside. Sa inay ginatawagan natural virtue. So, bisa pag-unsa kabuutan sa isa ka tawo, tan-aw nimo kung natural virtue lang na, dili na igo makapadala niya sa langit. Kinahanglan ginato og supernatural virtue nga nakuha nato gikan sa bunyag. Kuha? So ang natural virtue nato maayo na siya. Diha moagi ang grasya. Muna nga tawag ni Saint Agustin. Grace no builds upon nature. Ang grasya mulatay sa kung unsay anaan na nimo daan. Diha mo trabaho ang Espiritu Santo kung unsay anaan na nimo daan. Kuha ninyo? For example, kung sa tinamban pang astorya, ang Ginoo mutabang pinaagi sa atong padingkamot. Mutanom ta, bendisyonan niya atong tanom, patubuon niya. Kuha? Ang grasya mulatay sa atong padingkamot. Imposible po kayo nang di ta mo tanom, mo bendisyon na siya, mutubo lang tanom diya. For example, Lord, tagaay kong trabaho. Isa ka tuig na ko, Lord, nag-ampo ni mong trabaho, wa yug ko ni mo tubaga. Mingon si Lord, nga, nag-pass kag application. Wala. Saon, no? So, ang Ginoo mutabang sa atong paningkamot. So, sa atong kinaiya, mulatay po diha. Dili ang Ginoo muhimo genius sa usa ka tawo nga abnormal. So, siya, no? So, importante kayo ang supernatural. Let's go to faith.
We cannot hope or we cannot love a God who we do not believe. So initial ginakaayo ang faith. Na ay ginatawag nga natural faith o divine faith. So, in definitions of faith, we firmly believe in the Word of God. So, ang faith, makikisuon, dapat believe something without question and questioning. Wala nimo nakita, pero gatuo ka. Di ba? Sigurado ka. So, kanang pagtuo, mga igsoon nga basin pa lang, kanang ginatawag nga pagtuo nga basin pa lang, dili na makaluwas nimo. Brad, ganang musimba man ka. Musimba mangudpud sila. Suon lang pug ko. Basin di tinuod ng Ginoo, di apel pug ko. Na mga basin pa lang. Nganong naamang kay scapular, tapos napagyug kay bala habak dre. Aw, basin di dili ni tinuod, so na koy back up. Kanang mga iyana, kanang na mga back up, kanang gwapo lagi na imong Santo Niño. Up, naman kay Buddha. O basi di kung dili to bagod ako ang Santo Niño, napay si Buddha. So, kana nga mga pagtuo, nagapakita lang ng basin pa lang. Nanigurado ka. So, kung pagtuo, siya rag yun. No? So, kanang uban, apil-apil lang po, anong lawat mga ka? Pila man sila, pila po ko, ganun sita, marag purpose ba? Ha? Faith means certainty. Sigurado gyud ka. Bisag wa nimo nakita. Kay kung nakita na nimo, dili na siya faith, di ba? Kung nakita na nimo, that is already knowledge. Amen? 1 plus 1, no? 1 plus 1 equals 2. Sigurado gyud ka nga to. Pero that is not faith. That is a fact. That is knowledge. Knowledge is not faith. Kasi ang faith, matawag lang nimong faith, sigurado ka, bisag wa nimo nakita. Mo na faith. Kung nakita na nimo, di na faith. Okay? Okay. Faith is the acceptance of something as true on the authority of someone else. Kinsa may nagsulti nating at tinuod si Jesucristo, ang mga apostoles. Nituo ta sa ilang sulti. No? For example, ngayon, di ko mutuo Ginoo. Nga naman, wa mo ko kita. So, muna yung rason sa uban. Ngayon ko, wa papaya ko kaadtong China, brothers and sisters. Wa pa ko kadto. Pero, mutuo ko nga na China. Di ko mayroon nga, di ko mutuo China nga naman. O kita sa China. Mutuo ko na China nga naman. Nituo ko sa mga tao nga nakaadto ng China, naingon sila, naagi China. Amen? Para sa kudana, ingon ang maestro. Di ko mutuog na Ginoo. Nga naman, wa ko kita Ginoo. Kamu class, kita na mo Ginoo? Wala. O, di, wala Ginoo. Ya? Ningon po to ang isa ka estudyante. Sir, na ako isulti sir. O, sige, unsa man? Nagatuo ako nga bright si sir. Wow, okay. Pero, nagatuo ako nga walay utok si sir. Nga naman, mga classmates, nakakita na ba mo nga sa utok ni sir? Wala. This place, walay utok si sir. Diba? Wala ba makita yung utok? Meaning, wala. Wala si utok. So, ang tanan diri sa kalibutan, mga igsoon, nagbase lang ta sa sulti sa uban. Okay? Kay kung moingon kag dili ko mutuo sa usa ka butang nga wa nako masabdan. Kung ingana ka, meaning plastic ka, ipokrito ka. Kaya nga naman, ay kung dili ka mutuo sa usa ka butang nga wa nimo nasabtan, meaning paralyzed ka. Dili ka makalihok. Nga naman, kay ang atong nahibaw-an diri sa kalibutan, majority nagsalig lang ta sa gisulti sa uban. Example, gisulti sa scientist nga ang
Water, H2O. Di ba? Kita na ba ka sa H og 2 og O diha? Wala. Pero nituo ka nga H2O na. Nituo ba ka sa relativity, theory of relativity, binary fission sa mga atoms? Ingon si Einstein, theory of relativity. Mutuo ko kay Einstein. Kasabot ka sa theory of relativity? Wala. Hangin tuo man ka. Wa man nimo sabtan, wa man nimo nakita. Magnetism, nituo ka. Nituo ka kay sila kasaligan sa ilang field. Because, mutuo ka. Nya ang mga tao, mga apostoles, moingon nga si Kristo nagkayab sa langit, di ka mutuo. Na kay pinili. Di ba? So mo na mga atheist. Di sila mutuo kay walay Ginoo. Pero nisalig ta sa mga obispo, sa mga pare, sa mga santos nga nagtestamento nga nakita nilang Ginoo nalansang sa krus, nabanhaw, misakas langit ug sa mga milagro. Kay kabalo sila sa ilang gisulti. Sama sa atong pagtuo sa mga pulong sa mga scientifico. Amen? And that is faith. Since there is so much that we do not understand in life and so little time for investigating things for ourselves, we can see that most of our knowledge is based upon faith. Yeah? So, if we do not have any confidence in our fellow human beings, life would stand still. If the man who says, I only believe what I can see, or I don't believe it unless I can understand it, really lives up to his words, he will accomplish very little. Yeah? So, muna tawag human faith. Nisalig ta sa faith sa atong mga scientists. Naya tawag nga divine faith. So kung tuo mga nita sa mga tao, samot na sa Ginoo, kay ang Ginoo dili pwedeng mamakak o dili pwedeng masayop. Ha? Okay. Actually, taas kayo na siya. Putlo lang sa nato kay 3 minutes to 8 na. Putlo lang sa nato. To be continued lang sa ta. Okay? So, as of this time, kung na may question lang.